Palihog manindog. Magampo kita. O Diyos, nagbuti ka nga managambit kami sa sakapan o sa kakalis. Itugot ka na mong iniusa diya ni Kristo nga magmalipayon kami nga magkugi pagbuhat alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Manglingkod sa makadiyot. Pahibalo kadtong naghatod og mga t-shirt, palihog kuhaanan ninyo diri sa kumbento kadtong mga t-shirt nga gimarkahan og Jamgo. Atong daygon o pasalamatan ng Ginoo nining nindot nga adlaw nga Domingo pinaagi sa masipang pakpak. At usab nga pasalamatan ang atong celebrante sa Santos nga Misa, ang pari nga piniriso si Father Odem. O ang atong mga lay ministers, mga altar servers, ang atong Lordesians nga niya din hikaron, nag-sponsor sa misa, ang atong nindot nga choir at silang tagaan sa masipang pakpak. Mga importanteng pahibalo mga igsuon, ug mapuhon adlaw nga Lunes, Pebrero 11 mao ang World Day of the Sick. Mao sab ang dakong kapistahan sa Birhen sa Lourdes. Sama sa naandan aduna kita himuon nga pag hatag og pagtagad sa atong mga igsuon nga masakiton. Mao nga ug mapuhon alauna mao ang pagpakumpisal sa mga masakiton dinhi sa atong dakong simbahan. Unya kining kalihukan pagatapuson sa usa ka Santos nga misa pagka alas 4 tungod kay kini healing mass man mao nga atong isayo-sayo alas 4 magsugod ang misa unya sundan dayon sa procession pagkahuman sa Santos nga misa pasidungog sa mahal nga Birhen sa Lourdes. Unya mga igsuon pagka Pebrero 12 adlaw nga Martes sa ulugon nato ang kapistahan sa Holy Face sa balaang naong ni Jesus. Adunay misa nga pagahimuon alas 4:30 sa hapon. Unya pagasundan kini sa procession, no? So duha ka adlaw kini nga mga importanteng kalihukan magsunod. Actually tulog yung kaadlaw kay sa Pebrero 13 adlaw nga Miyerkules mao ang Miyerkules Badles, ang Ash Wednesday nga maoy magsignal o mahimong sinugdanan sa dakong panahon sa Kwaresma, no? Unya gidapit nako ang tanan nga yanang adlaw manimba kita kay sulod sa Santos nga misa himuon usab ang pagpamadlis sa atong agtang. Ayaw mo kalimot mga igsuon nga ang Miyerkules Badles adlaw sa di lagi mo kay balo basta di tapakanon, no? Dakong adlaw sa pagpuasa, no? Actually, we are only asked to fast, no? Nga obligatory gyud ba? Sa tibuok tuig duha lang kay kaadlaw, no? Ang una mao ang Miyerkules Badles, unya ang ikaduha Good Friday, no? Biyernes Santo. Mao ni obligatory, pero wala tapog ni maghimo og fasting kadaghan sa usa ka tuig, no? Unsa may kalainan sa fasting o sa diet? Sa may kalainan. Kanunay man may mag-fasting, Pader? Mau ba? Na, mag-diet good me. Uy, di na pariha. Uy, dako nagkalainan. Ang diet, magpasiksi sa lawas. No? Ang imong tuyo, pasiksi sa lawas. Ang fasting, magpasiksi sa kalag. No? Paanyag sa kalag. Ang diet kay paanyag man sa lawas. Pero ang fasting nindot og katuyuan, magdisiplina sa espiritu para sa kayuhan sa daghang mga tao. So when we fast, we are asked to give alms, no? Paghatag og limos sa mga tao nga may panginahanglan.
Sa ato pa, ang atong pag-fasting, pagdisiplina sa kaugalingon, makasave man tag kwarta. Di ba? No? So fasting ka dili lang sa pagkaon, kundi sa pag-inom, sa paglakwatsa, paglingaw-lingaw, pag-fasting ka, pagtanaw ba kag TV, no? Sa una, sa muinom pa kog beer, ang akong fasting, numero 1, ang pagdili sa kaugalingon sa pag-inom og beer. No? Dako tag ma-save, ana, oy. No? Nya, karon di naman ko paimnon, so mangita na kong laing i-fast. Ambot ha, magunahuna pa ko. Pero pagunahuna sa mog inyo. Unya, ato nang tigumon, ihatag sa mga kabos. So naay dakong kalainan mga igsuon. Sanglit ani ana kita sa panahon unya sa Kwaresma pagsugod sa Miyerkules, kada Biyernes maghimo na ta sa atong istasyon sa krus, no? Unya naitabo nato last year nga ang atong istasyon sa krus atong gihimo diha sa plaza, no? So mananghid unya ta sa atong mayor kay nindot man gud ang nahitabo kay kung naa sa gawas mas dasig ang mga tawo nga moapil unya mahinungan pud sa katawhan bisan sa mga truck nga lumalabay nga Kwaresma na gyud ay kay nag-istasyon naman sila sa krus. So mananghid ta sa mayor kung tugutan ta niya anha gihapon nato himuon sa plaza ang atong Station of the Cross. Unya palihog tan-awan ninyo sa taming naa diha ang mga listahan sa mga kapunungan nga mao nyay mag-andam sa lamisa ug sa matag istasyon nga atong agian diha sa plaza. Unya gidasig nako ang tanan nga moapil ta ani alas 5 sa hapon nindot biya kayo nga makita nato nga daghan sa mga Katoliko nasayod yun nga Kwaresma na. No, last year daghan manghinaot ko nga mosamot kadaghan ang mga pil sa Station of the Cross ning tuiga. Unya akong gihangyo mga igsuon ang katawhan nga niining atong pagaymuon nga stasyon sa cross sa magsunod-sunod nga mga Biyernes. Atong special intention mao ang kalampusan, kalimpyo, kalinaw, kamatinud-anon sa umaabot nga piniliay o election. Okay ba mo ana? O basin gusto mo gubot gyud nga eleksyon? Ansa man? Gusto mo? Okay ba ninyo? Wa, luyag yapon. No, manghinaot ko mga igsuon nga mudasig tantanan ang atong pag-ampo hiusahon alang sa kalampusan, kalimpyo ug sa umaabot nga eleksyon. Unya, ako na lang hangyoon nga himuon nato ni siyang Jamgo Day. Matag Biyernes sa Kwaresma atong himuon nga Jamgo Day. So gihangyo nako kadtong mga igsuon natong hagnaanon nga nagpaprinta na og Jamgo t-shirt sa matag Biyernes atong isulob ang atong Jamgo t-shirt. Especially during the time nga mag-istasyon kita sa krus. Okay? So mga igsuon, akong gihangyo ang tanan, kung mahimo, kung magkanapa mo t-shirt nga puti, unya inyong pamarkahan, amo na lang yung librehon para di na mo magpanuko. Ha? So libre mo. Okay? Tanan libre nga magpamarka. Ako na lang mangitag sponsors para ninyo. Kay duda ko ang uban nagtihik pag yung silang 20. May nalang pader kay makapalit mig pandesal. Anahala, sige, magagwanta niya mo. Kung di ta magmalampuson sa atong kalihukan, magagwanta tang tanan sa atong piniliay nga dili gihapon mahimong limpyo. So kana lang mga igsuon, daghan kanin salamat sa tanan atong pakpakan again ang Ginoo. Palihog manindog. Ang Ginoo manaaka ninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga magahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak o ang Espiritu Santo. Nahalan ng santos nga misa dadang kalinaw gugma ni Kristo. Salamat.